unsa pa nato kadako sa tunggugma sa tumbana, kung malayo ni nato og pila ka buwan, may posibilidad gyud nga makasata kung doon lalaki nga mutintal unya mataymingan nga mutukar ang gana sa kama. Nakasa gyud. Mo kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili ko mahimong mahikalimtan. Paano kung malaman mo naging kahapon ko? Mahalin mo pa kaya ako? Ato ko nung kaisain sa probinsya, balik 2 ka buwan. Ito ang sugot kong asawa da. Hindi na magkitaw ni gustong malayo, taon ko sa kiliran. Taxi driver, lugar lang na iskina. Lugar lang ba? Lugar. Pabaliti ba yun? Ay, di ayun siya, kadiyo ta, kayo manaog ko. Ang iyo na ko spili, be. Unyar ko sulti niya. Chill niya. Pagniharag yun, ibitukar kong Canada sa sex. Magdali ko. Migawas sa banyo. Naligo na siya. Ay, dong. Hala, naabot na di ay ka bago baya kong ligo. Oo, maayo hinunday kay tilapia, tika. Tilapyan? Tilapia. Hala, Lami mo ng tila ang tilapia. Pagtawag ni mo, dili ka mo overtime, sayo kong niuli. Sayo kang muuli, baka di ka mo overtime. Nagdali-dali kong luto para panihapon. Unya, naligo dayon ko. Aro, inig-abot ni mo, kumbati dayon ta sa kama. Unya, inig kahong man na ito kumbati, guto man na, mangaon dayon ta. Kaya, di mo istorya na ganday. Ay, manghika sa taoy, mo plaster ko. Uy, dili mo plaster ko, kay ibikangkang ko ning ako. Nya, broad size sa imong dila. Ganahan ko nga magsandig kas bungbong iisay mo usa ka Wala ka kasibugan ka, day! Wala ka kasibugan pa ni Agay. Ang Kalami. wow. Sandali na. Medyo kang kontento ha. Gusto mo kang tila-tila ha. May agad-aning bagong ligo hangga na eh. Kumot, bakit kayo nakaiwag pa mga kaini? Sige pa to. Atang sup-supong bunggos-bunggos eh. Kalami. Agay! Kalami. Agay. Kawit na ning imo. Kalami. Urang naglaway. Kalami. Katusik na sa imo, Dario. Dario. Daghan ng pagsulti. Ana lang ha. Kaya mo atras ko kamay. Ako i-jump shot. Okay ka? Basta ma-shot, you know. Ay, pina-artsy style. Pina-artsy jump shot. Kantang na ko. Huwag ka shot. Napingis. Balik, be. Balik. Bigangkang na ko. Huwag yapon na ka shot. Huwag yapon. Kapoy no. Dili ay set siya. Rebe. Dang tanip. Kapoy jump shot, no? Napo, makrown yun nakuha na ito eh. Gutuman ay. Sakti lang kayo naman ko giluto para panihapon. Ikaw ba, naipong kay kunin mo ay. Milagro nga ni kuha ka ro pila ka round. Napo, but-buton ay, liwat alan. Kasagaran kag sara ka round imong makaya nga no, di ay ni karoon. Baw nga tag sa karoon. Ito yun ako na eh. Kaya wili mo. Kay? Malayo ko ni mo pila ka adlaw tungod sa akong trabaho. Ha? Ano si malayo ka na ako tungod sa trabaho? Tarungag sulti. Uy, kaya ako makasabot. Pasabta ko na po. Ay, may bago nga kumpanya gito ko na mong boss probinsya. Yeah. Usa ko sa padyutihon dito. Balik 2 ka buwan. Ha? Kung mauna malayo, di ka na kong 2 ka buwan.
Daoy, tingtugnaw ron. Kinsa man unyay mo ukoy ining ako. Kisa may mo shot, ani. Gusto ka- O kayon, ba nini mo kada adlaw niya mawa kag pila ka buwan? Gusto ka na mo koy. Unsa man? Bilan ko agukoy sila akong si buha. Giluka ka sa. Kita na isugtong. Sanungon na talas boss. Oy, Unsa nga? sanungon na to ba? Naunsa mo kay iya ko nung umitungan akong sweldo. May lang sa taon nung katingkong tawa para sa eskwela sa mga anak, di ba? Para sudong at tulong ihapon ng mama, ha? Wala na siya dito. Basta duha ka buwan, wa ko din ha. Balik na gidayin ko. Pangandam-daan kay bunal-bunal lang tika aning akong ikong pagi, okay? Dong. Naunsa ka? Mura man nagnamatyang dagway nimo karon nga Milargas probinsyang bana nimo. Naguul ko mo syempre, tingtugnaw baya ron. Kisa mo ko na mo, ukay ining ako mo tukarang akong gana sa sexp. Ay sus, kabalaka naman nimo. Ay, pagpalit og taong sa merkado. Oh, kung di ka ganahan og taong, manang taong no, di ka ganahan ana. Kuan na lang nak. Paliya. Paliya? Paliya na palita. May nang paliya kay salok panit. Gilok kay nang paliya. May ka nga mo na akong buhaton ma. Maayo ka ha? Mas may na lang nang mao na imong buhaton kaysa mga bit ka. Pero ma, di ko ka na ng taong og paliya uy. Basi mabali na mahabilin pa dos ilawom kisa may mukuha. Aw, sige, di makakaganahan nala pagilok na lang. Balhibos manok. Ma, si Martin ba, amon silingan ba, pagkahibaw niya nga nilarga sa probinsya nga akong bana. Nagsige ba siya pangidot na ko, lain ka ayo. Saba di ay. Dugay naman gudang naibog nimong tawhana. Ay oo, uy, sukad pas daga ko, ibog na kay na siya nako. Ako na siya gibasted kay si Dario may akong gihigugma. Ayag yung padaan ng Martinak, ha? Buutan ba kay ng bana nimo? Agwantaha lang una ng duha ka buwan nga wa mo'y jerjers imong bana. Agwanta lang gitaw, nak. Kinis Martin, uy. Sige, sunod-sunod na ako. May untaog. Wala na siya magsunod na ako da. Day Pilay! Halang, amaw Ulong sa day! Nagsunod pa kita Di mo ako. ko maningil! Gitawag pa ko. Magstorya rata day! Iya pa kong pahunong. Day, Pilay! Bahala ka di, ay. Tukara ba ning kanan ako sex da? Day! Pero agwan tahon kita ako. Dili ko Di ko gusto nga maupag, makasa ko sa kumpana. Ay, niya nagigos amo. Si Martin ka, nagpadayon baka siyag sunod na ako. Bigo na biya. Niya ako tungod sa bintana sa among kwarto ni Dario. Ablihan ako gamay ang bintana. Lilion ako sa gawas ko na ba si Martin. Hala na. Ay, o pa di ay. Ay, okay na ang bintana. Tanaw na ako sa ubos ko na ba siya. Hala si Martin nangihi sa kilid. Kilid sa punuan sa kay Mitog. Nag-atupang dinis bintana. Hala, kakatakos iya ha. Kataas. Katuski ko na. Murag katunga raman ang gidakon sa kumbanas iya ha, uy. Murag wagid katunga di ay. Loy sus, uy, kalami ano kayo. Nangurog ko. Alami ano eh. Mana si pagi. Alami hangad siya. Hala ka nakitaan ko niya. Da sira ka lagi. Alami as ka Martin eh. Ibog ra ba siya na ako. Nay kalami kang kanuna to niya kada ko Unsa gaw makikita si Martin ako sa gawas? Ay, wala ikaw. Naibaw ko na siya nga, giuhaw ka karon og sex. Kay wa ang imong bana. Nadili ko uy. Ha? Dili ko kay buutan akong bana, di ko makahimo sa pagluib niya. Mao ba? O sige. Ato na ko gaw. Ako si balibaran ha. Ako ingnon nga, dili ka makikita niyo. Siya rin ako, balibaran Time ko pasa. siya. Dali sa. Ay, ba, uy. Huna pagaytaw, lakaw dayon. Kuan ka nang. Sige kay tuaman sa layo akong bana. Ha? Sige kaw, ina si Martin nga makikita ko niya ina ha. Unya. Ready ka na nga. Magusbat ang imo, ha? Hmm? Katilaw ba ko sa kang Martin gaw ay pastilan gaw. Bingat ko nga bil ko. Ay, uy. Nagising nga bil ko. Tagko kayo gaw. Pwes mo na akong tilawan. Ay. Makatilaw kong sakit. Sige ha, ina siya ha. Musugot ko nga magkita mi. Sige dayon kaw.
Niya na kita sa motel dahil niya na tasod. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Martin, oy, dakong sayo pa niyang akong gibuhat. Nanikuyog ko ni mo din sa motel. Minyo man ko na ako'y bana. Balik na lang ko gawas, be. Balik. Ayaw ko gawas, gunit, eh. Balik ka gawas din sa motel? Ha? Ngayon, gawas pa ka? Ha? Ano, naghubo ka? Oh, para... Yubo ni Memong Garsones. Magawas man ka? Ha? Hala, brief na lang. Oh, ubuon sa na ko ng brief. Oh, niya. Oh. Tempa, napakay-brief pero nilapas ang imuha sa brief. Gabi Hala, Martin. Dali, bigak ko sige. Martin, inay ako. Na-feel ni mo? Na-feel ni mo, ha? Alam yan eh. Feel ni mo, ha? Dali, Skatri. Mangigda ka. Dali, dali. Kaya na ginako na lang doon nga makatsulalak ko yun eh. Ako na tsuka. Tsukalala mo naman. Lamit-ikito na. Martin, pagunita ko nung po. Hagay. Pagunitan ka, nagunit na magani ka na. Kana, sige. Kana. Gunit na. Sige. Niya pa. Lami di ay. Ni ay. Mas lami. Kini. Lami. Kalami. Kini pili. Kalami. Pili. May nahitabo gid namo ni Martin atong higayuna. Mura kog nanganak nga naigos iyaha uy. Pag-abot sa kumbana, nawa jud ko magsaba. Wa gid tay kasayuran akong bana nga nakasa ko. Ako tay naluoy nga naghunahuna niya. Huwag tumakasama ang kaagi ni Philly din hining tulumanon. What's the style? Naluoy nga naghunahuna style.